Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo na sab kamong pagadapiton sa pagpamati sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga maoy makapaghatod sa tawo ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Magarayo, magapanginaot nga nakapagpahalon na kamusta-tagsan yung mga lingkuranan. O banusab sa tagsa ka mga registrate sa sa ingon yana may magamit sa pagpamati ninyo nagaros pagtuo sa mga maturan nga may pagpadangat ya kaninyo mga maturan puro lamang mga nakasulat sa Biblia. O kung may mga basahon man nga mga referensya nga pagkabasahon ka na dili sa pako na Biblia. O kini nga tulumanon pa dayon patalihugan dinhi sa Ibihan sa Power Radio mata alas 7 kita sa gabi magsugod. Magsugod kita alas 7 mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion o dito usab sa sa Waikurat Radio FM sa Balingasag. Bati usab ang programa karong alas 8 lungtad hangtod sa alas 9 sa kagabion. O sa Radio Ultra mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Magsugod sa alas 10 mulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon. O dito usab dapit sa RPN channel 5 kita usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi magsugod ka na alas 12 mulungtad hangtod sa alauna sa kagabion. O sa Dipolog City Pagadian ug inguman dito sa Bato Plaridel Calamba mabati usab ang programa di dapit sa Bukidnon mabati usab dito sa Visayas area mabati ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi di na lamang tagsaon ang 22 ka mga istasyonan nga anaa ang programa sa PBCM gitawag mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og nini gyud nagkaron ikaw ban pa natong uban pang mga ministro. Kumusta usab mga igsoon? Ig-uban sa gihapon kini karon ang inyong igsoon Evangelista Brother Ronaldo Pepe sa gihapon ako nang kumusta kasing-kasing labi na sa mga igsoon nga nagmonitor karon nagpaminaw diha sa PBCM compound. Salamat usab sa inyong pagpaminaw ingon man pagsuporta. Ug karon aron sa pagpadayon ihatag ko kamo sa kauban pa nga ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug igsunan kini usab si Brother Romy Rama Camus. Makakauban usab karon kaninyo sa paghatod sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi aron sa pagpadayon mga kaigalaan ug igsunan magpaila pa karon ang usapa ka ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga igsunan inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Gistrel Macarayo nga moy usa nga makiguban yung takna aron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kang Hermogenes Macarayo sa pagisbugot sa tema. Ninigyo na karon mga kaigalaan ug mga kaigsunan ang atong pagaisgutan ang kabahin mahitungod sa atong buluhaton sa pagpadayon sa pagtubag sa mga isyu sa atong katbang si Mitchell Bindilio. O ang ato nga duna tay gihimo nga pagtubag ang atong pagagamiton tungod kay doktrina man ang iyang gikubian o ato sa sang gitubag o ang atong pagtubag ginamit ang balaang kasulatan. Sa balaang kasulatan naa bagyod kung nagtubag man kita diha sa atong mabasa diha sa Biblia unsa ba ang gihatag sa Dios? Kung muhisgota doon natay pagahimuon nga pagpanudlo bisan pa sa mata nga doon naman tay mga pagmadlong ug unsa pa diha unsa ba ang gihatag sa Dios nga atong gamiton Brad Hernan kun atong susyo ng Biblia. Basahon ta lang Brad Macarayo ang ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 hangtod sa 17 ang atong pagbasa.
Ang tibok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Busa, ang tibok kasulatan gituga ug may kapuslanan sa pagpanudlo, sa pagpanulid, pagmatuto sa pagkamatarong. Kung basahon nimo na siya unang panid, makita nimo ang balaan nga kasulatan nga nasudlan sa danog bagong tugon. Busa ang Biblia mao ang gituga sa Dios aron gamiton sa pagpanudlo. Kung doon na may mugamit sa Biblia aron gamiton pod sa pag-atake, tubagon pod nato ginamit pod ang balaang kasulatan. Ingon na nga sistema. Karon, bisag unsay gisulat diya sa Biblia, gisulat kana para sa kaliwatan nga palaabuton. Naas nakasulat sa Biblia. Brad Gisrael giprubahan ba gyud na sa nakasulat sa balaang kasulatan? Giprubahan niya tumabasa diri sa Roma kapitulo 15 bersikulo 4 gingon kay bisan unsay gisulat kaniadto gisulat kini alang sa pagtuon kanato aron sa pinaagi sa pagpailob, pinaagi sa paglipay gikan sa kasulatan makabaton unta kitag paglaom. Busa sa balaang kasulatan naa diya bisag unsay gisulat kaniadto nga gilatin lugar diya sa Biblia gisulat kana para sa kaliwatan nga palaabuton. Hain pa Brad Rumi sa bagong tugon man gibasa ni Brad Gisrael kung atuan nato ang daang tugon mao ra ba pud gihapon ang nakapahayag sa nakasulat sa Biblia? Brad Macrayo, ato lang pagbasahon kini nakasulat sa Salmo sa iyang kapitulo 102 sa iyang bersikulo 18 nagaingon dinhi. Kini sulaton alang sa kaliwatan nga umalabot og ang katawhan nga pagabuhaton magadaig kang Hiyuba. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan naagyo di ay nga gipahayag nga kini sulaton alang sa kaliwatan nga umalabot. Sa nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon kun atong susihon ang balaang kasulatan kun aduna may himuon sab nga pagtubag ang gilatid pod nga tambag sa Biblia sa di pa kamo tubag kinahanglan nga mamati ka. Naaba sa balaang kasulatan kung atong susihon ang Biblia, Brad Hernan? Naa, Brad Macarayo, sa Proverbio Kapitulo 17, 18, versikulo 13 ang atong pagbasa. Kadtong magahatag og tubag sa wala pa niya madungog, mo'y usa ka binuang o kaulawan alang kaniya. Busa, sa nakasulat sa Biblia, giingon nga katong nagahatag og tubag sa wala pa niya madungog, mo'y usa ka kaulawan o kabuangan alang kaniya. Sa nakasulat sa balaang kasulatan, busa, kung muhatag kag tubag, kinahanglan nga duna kay madunggan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kung duna kay pagtubag, kinahanglan nga mamati sab ka. Unsay angay tubagon, unsay kinsay nagkuhit nimo, kinsay nangatake nimo, kinsay naghilabot nimo, saan nimo tubagon? Nabas balaang kasulatan, Brad Gisrael, kinahanglan mamati sa usa mo tubag sa kung atong susyon ang Biblia, kanang gibasa ni Brad Hernan diya sa King James Version, bisan pa sa SD Bible. Niya atong mabasa sa maura gyapon nga sitas, ang atong pagkabasahon nga Biblia ang Katoliko nga adunay pag-imprimatur ni Julio Carina Rosales ug pinag-usahan sa pagsulat sa scholar sa Biblia. Niya, panultihon kapitulo 18 bersikulo 13 gingon, pamati una sa dili pa kapamutubag aron dili ka maulawan ug mahisama sa buang-buang. Tuwa na, sa nakasulat sa balaang kasulatan, mamati sa usa ka mutubag sa atong mabasa aron nga dili ka mahisama sa buang-buang. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, kinahanglan di ay nga di ka muhatag og tubag sa wala pa nimo madungog. Unya, kung muhatag ka og tubag, kinahanglan mamati ka sa dili ka pamutubag. Ang kuyaw lang nga magbuhat-buhat kag istorya niya pag-abot na karon dito aron imo ra pong tubagon niya imo dayong ikuhit dito sa imong kaatbang. Nabitaw ning kaatbang namo ang pangutana si Mitchell Bendilio may tinubagay namo sa kahanginan karon dungan man migtagaw-taw karon. Siya nagtagaw-taw dito sa iyang programa dito sa Dipolog, hook up dias Balingasag aron nga ipabati gini iyang pagkuhit lugar sa amua lugar nga PBCM diri sa Misamis Oriental na. Pero bisag nagkadungan ang programa namo, amo manglantawon sa Facebook ang iyahapon nga mga programa kay para nga ang iyang isyo matubag namo sa among programa sab. Karon adto miaging Domingo ang isyu niya giingon niya nga gisaway niya nga gisigyag birthday ang among magtutudlo. Niingon dayon siya bayulisyon na diya sa Biblia mutong among gipaninglan hain man ang bayulisyon nimo diya sa imong gibasa Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 10.
Karon, nitubag siya. Pagtubag, wa magkadimao gyapon. Gitubag ba? Katinaw sa pangutana. Violation man ka sa Biblia kung isaulog, kung magpadayon lang gyapon sa pagsaulog, sa nipanaw na. Gipangitaan man ka kay violation man. Nibasa kag Biblia, Ecclesiastes 9, versikulo 10. At tumiagya, karon sa diya nga, iya na pong gitubag, agig tubag po sa among paningil, kay violation man asa sa Ecclesiastes 9, versikulo 10, nga violation ang pagsaulog, bisag padayonon ang pagsaulog sa birthday sa nipanaw na. Wala po basa. Kaya iya ko no, logic. Uy, logic dito sa mukuan nga, logic. Di man po kuno may hibalo kuno mo gamit kuno logic. Tanaw na to ang iya pagtubag. Paminawon tani kay diya na to ipasukan. Og nakatubag bagyon. Tanaw na to. Niya, paminawan ta ang iyahang tubag kunuhay, tubag nga wa magkadimao, tubag nga o dili, tubag sa gibili na mong pangutana sa ere. Ang among gipangutana, unsa asa mabasa ang imong giingon nga magsaulog sa birthday kung nipanaw na, pag magsaulogon, padayonon ang iyang birthday sa niya lugar sa mga buhi, violation. Wala magsaulog, ikaw ray wala maghandom sa pagkataong Kristo. Ang uban, malipayon kayo. Muabot ang bulan sa Disyembre, 25, gituhan. Adlaw na tawhan sa atong Ginoong Kristo. Ikaw, nagtamon ka na? Wala. Bisan ang pagsaulog ana sa uban, dili mapiho ang adlaw na tawhan lagi sa atong Kristo. Sa Dictionary of the Bible by John L. Mackenzie. Walay kasiguruhan. Page 433. Dili masiguro ang adlaw na tawhan ni Kristo bisan pang namatian. Pero tungod sa ilang si Kristo na tao brad hingnan. Dayon ang gobyerno mi pagawas gyud nga holiday. Buot pasabot, respeto na lang dito sa gobyerno kay wala man sa matud pa sa nasitar nimo nga sitas, walay kasiguruhan. Pero tungod kay ang gobyerno nagsilibrar nato nga basahon sa Dictionary of the Bible by John L. Mackenzie. Pero tungod kay nagsaulog bali ang gobyerno, so ang kadaghanan bali na panunod nagrespeto pud sila. Pag-abot sa Disyembre 25, Tanan trabaho ana. Basta kay holiday. Holiday na holiday. Pag abot na bisag dili na mapiho ang adlaw na tawhan ni Kristo basta kada tuig ilang gisilibrar. Pero kinis bindilyo, wa gay pasidungog. Ambot nalipay ba kanis pagkataong Kristo sa atong Ginoong Kristo. Na? Kaya yang prinsipyo basta ni panaw na nga to sa kalibutan, wala na. Di na limta na. Na kay ni action siya dipinsa, tanaw tag natubag ba niya. Kay ginipensa man niya Ginoo, nasayop ka, samtang di ka kabasa, nga naa mabasa violation kung magsaulog ka sa birthday ni atong dipanaw na, gipangitaan ka, ni dipinsa ka, kay wa magkakamasayop, pangitaon ako ang imong giingon, nga wa ka masayop, basin sa unahan. Na, paminawan ta. Ada mabasa ka birthday ako patay. Atong basahon, basig patay ning birthday sa Biblia. Atong basahon siyo. Ono versikulo 4. Atong basahon sa 4. Basig patay ning ilang birthday. Ug ang iyang mga anak nang lakaw ug naghimo usa ka kumbira sa balay sa tagsa sa iyang adlaw na tawhan ug nagsugod sila sa pagdapit sa tutulo nila kay isang babae aron sa pagpangaon ug sa Panginoong ang pangutana, kinsay nag-birthday? Ang patay ni birthdayhan o ang buhay may nag-birthday? Kanya tayo. Nasayop si Bendelio, apoy iyang tigbasa nga. Insakto sila. Atong basahon, nga nung iwatang dili ang birthdayhan ang patay. Justice, 9:5-6. Pos kong kadiyot, kami nagamit sa Hub 1, versikulo 4. Among gisusi, doon na bagay pagsaulog sa mga buhi. Sa katong na tao, nga buhi pa, gisaulog bagyod ang birthday. Gisaulog, si Hub. Una gana mong gigamit ang si Paraon nga dili tao sa Dios. Amo nang paggamit mo na paggamit na mo ana. Mugamit lagi ka kinanglan pamation nimo unsay giistorya, unsay padagan sa istorya. Na tanawa ra namati baka na. Tanawa dinhi nga tanawong tagpatay ba ni. Ang nag-birthday ang gi-birthday diri. Wa mi nag-ingon nga paggamit anak sa Hob 1:4 ang gi-birthdayhan dia patay. Gigamit lang namo na nga
Matao ka man sa Dios o dili tao sa Dios. Ang birthday sa ulogo na samtang buhi. Buhi. Nagsaulog si Paraon, nagsaulog siya. Si diya sa Henesis 40 versikulo 20. Summarize nako. Atong previous na mga wali. Unsa dayon sunod? Si Herodes diya sa Mateo 14 versikulo 6. Nagsaulog, nagsilibrar. Sa mga tao sa Dios, kay kana si Paraon di man tao sa Dios, si Herodes di man tao sa Dios. Di ato tas tao sa Dios mo nang gigamit na mong Job 1 versikulo 4. Unya ang paggamit na mo ana nga ang mga anak ni Job, ang usa sa ilang mga nag-birthday dito po ni Tambong, ang iyang mga igsoon kay nagsaulog sa birthday sa ilang igsoon sa tao na. Karon, si Master Ford daan nas pagkatao niya pagtukod sa PBCM, gisilibrar ang iyang birthday sa tanang PBCM. Mauna ang paggamit na mo ana, si Master na gisilibrar na daan ng iyang birthday tanang PBCM. Mamimbro kas PBCM magsaulog. Inana nga sistema. Sa diya nga sa ulogo na, tanawa bindilyo. Kay para, di lagi, mo lagi naging umutubag ra ba ka, di ra ba magkadimao. Na, tanawa, mo ni ang istorya. Pag abot, anak karon nag-birthdayhan, hangtod nga si Master Milakaw tuig 2004, gipadayo na mo ang pagsaulog sa birthday sa among magtutudlo kay kapistahan na sa pagtulon ang PBCM. Inana nga sistema. Unya mo ingon ka pa, naamagog kay inpugo diya sa compound. Ipatapad lagi na diya nimo. Kanang giingon nimo info. Imo ra man na, di gani ka makapakita diya sa imo, makatapad ana diya sa imong kilid anang tao. Makita ra ba namo yung programa do sa Facebook, sa YouTube, makita man namo na. Hagiton ka namo, ipalingkod ka na sa imong kuan ngano magtago na. Ngano nahadlok siya ang iyang gisulti di tinuod o di na hinimo-himo. Ipagawas ganina kay tan-aw namo kana ang gisulti tinuod magdi. Na, diha gid ka maproblema. Na padayonon ta mo na nagamit ba mi ana kay among giingon na kan ipabati ko do ang among record nga paggamit na mo na ang gisaulog sa Job 1:4 patay na mo nang magbuhat-buhat og istorya aron lang yun makatubag nga di makadimaw di na ka mahibalo mo tubag sa among isyo magbuhat-buhat ang istorya ang mahibaluan nimo kana ra pong hinimo-himong pangutana hinimo-himong isyo na mauna ron na padayonon ta. Okay. Kaya mga buhi, nasayod na sila ng mga matay, apan ang mga minatay, diri mahibalo sa bisang unsa, ni may balos pa sila, tungod kay ang ilang hadumanan, hikalimtan. Maingon man ang ilang ugma, mausap ang ilang pagdumot, o ang ilang kasina, nawagtang sa kahinang, kanhing panahon. Ni may bahin pa sila sa gihapon, sa bisang unsa nga butang, ginabuhat, ilalong sa adlaw. Okay, nasa gingon. Hatod pa diha sa Biblia, ang mga buhig mo'y nasayod nga sila makamatay. Apan ang mga ninatay, walay na ibaluhan bisan unsa. Ang ilang gugma, ang ilang kasina, ang ilang pagdumot na ano, sa intin. O niya, ang ilang mga hadumanan, hika, limtan, o wala na sila'y bahin. Bisan unsa ilalong sa adlaw. Kinsa'y walay bahin, sila nga nangamatay. Kung kinong birtihan, nawala ilang bahin o napaghapon sila bahin. Ang aral ng logic. Muna, logic di siya ni Apot. Pangutana, niingon ka man ngamatod pa di mo, do? Nag-ingon baya ka, ngamatod baya di mo das imong payag, ha? Ang imong pagpabarog baya sa imong bayang baruganan, nag-ingon baya ka, nga violasyon kon birthdayhan tong patay. Padayonon ang sa ulog sa birthday, sa nabilin, ang pangutana karon. Hae na, nibasa kag balik Ecclesiastes. Mo lang apong kapitulo, niya tumiyagi, Jess. Karon, anak na pong kasingkong size. Pagbasa ni mo na ana ba violasyon? Wala. Ang giingon diha nga hikalimtan, ang tanan nilang kahibalo, bisan pa ang naa nila kay hikalimtan na. Murag nagduda galing me. Nga sa tanan nga, agoy ikaw ra magitaw-taw, talibindilyo tingali, ngang imo mga minals kinabuhi, mga parinti ni mo, gikalimtan la ni mo. Humas ka matayo, ron matali kay, agoy, ayaw ipahido. Ay, pasanginli ang Biblia lagi, nga violasyon. Kung violasyon lagi, naaba litra por litra violasyon. Adios. Maoni la na tanawa lagi ni pamati gyud lagi sa amo laging tubag unya sa gibilin pangutana para makatubag ka husto di kay magbuhat-buhat kay istorya na mo na giingon sa Biblia tambag lang Bibliang Katoliko Brad Israel tan-awon ta
Unsay gitambag sa Biblia? Sa nakasulat sa balaang kasulatan kung kita muhimutas pagtubag, mupadayag ta, musulti ta, unsay gitambag diha sa Biblia? Niya ang tambag. Niya ito mabasa diri sa Biblia, sa Bibliang Katoliko, nga basahon Sira Kapitulo 28, versikulo 25, tapos tangadto sa 26, gingon, busa sa samang pagmatngon, pagbantay sa imong isulti, timbang-timbanga ang matagpulong ug pag-andam ug usa ka kandado alang sa imong baba. Tingali adunay usa ka tawo nga naghulat kanusa ikaw masayop ug kun dili ikaw magbantay, may sakamod ka sa kaugalingon nimong mga pulong ug mahiluka pa sa atubangan niya. Tuwa na, ang giingon sa Biblia, giingon nga magbantay ka sa imong mga pulong. Ngay giingon basig nay tawo kanus ang maghulat, kanus ka masayop, di ka magbantay, mahiluka pa kag mauwawan ka. Ang pangutana karon, ikaw man kay namantay ka sayop sa mga ministro sa BCM, di man lagi ka kitag sayop na ginawo. Na magbuat-buat kag sayop diri namo ipahed nga mo ni among gisulti, ni wan amo isulti, ni pag-abot ana imo ming labhan kay pag-abot ana imo rapon nga himong istorya. Agoy na unsa baya na kun namantay ka, namantay ra ba pud me. Ang problema karon nimo sa diha nga mopabati nami sa imo mga isyo na mo gawas man gyud ang imo mga sayop. Natanawa ra gud ni di ba doon na sa Biblia nga ang iyang gibuhat imbis kay nagbantay sa namo aron kunoy mauwawan mi sa amo mga gipanulti na mo bumirang man na didto sa iyaha. Nabas Biblia Brad Rome kon Brad Rome kon atong asosyon ang nakasulat sa balaang kasulatan, palihog kog pagbasa sa Abdias. Pabor naman nimo Brad Hernan ang nakasulat sa balaang kasulatan sa Abdias 1:15. Palihog Brad Hernan. Kay ang adlaw ni Jehova duol man sa ibabaw sa tanang mga nasod. Ingon sa imong gibuhat kanimo pagabuhaton kini, ang imong gibuhat magabalik sa imong kaugalingong ulo. Tuwa na. Doon na day gibuhat day sa tao nga ang iyang gibalik, ang iyang gibuhat mubalik ra pod sa iyang kaugalingon. Munang giingon nga kinis Bindilyo kay naminaw kunuhay kan naghulat siya kanus ami masayop sa amo lugar gisulti lugar diri sa ere, di gyud ka makapaabot si Bindilyo makakuha kay di man siya kakuha, nagbuat-buat og istorya. Kanang paggamit na mo sa 1 versikulo 4, tan-awon kuno niya og ang gibert diyan dia patay ba kuno. Pabinaw sa do. Ang among gipasabot nga among gibasa na nagsaulog sila samtang buhi. Sila man to. Pero ang among magtutudlo kay gitratar man namo ang pag-ila dili sa tawhanong pag-ila. Mauna nga ang iyang adlaw na tawhan gipasaulog na sukad pa sa una nga naapa siya nakig-uban ka namo nga gipasaulog ang iyang birthday gihimong kapistahan sa PBCM hangtod karon og sa umalabot magkinaunsa man ang dagan sa PBCM sultihan ta ka prangka Mitchell Bindilyo dili gyud nimo mapugngan ang pagsaulog sa PBCM sa adlaw na tawhan sa among magtutudlo. Sikinsa ka man, sikinsa man ka, malain ba lugar ang mga ministro sa PBCM? Lugar sa ato pa ang imong pagsupak nga imo raw ay labot ang Biblia, ay dahigang Biblia. Lugar sa to pa maora na makapapalpak lugar sa among pagsaulog sa adlaw na tawan sa magtutudlo. Gisaulog gani ang atong Ginoo Kristo nganong gisaulog? Kay pinasahi ang paglantaw sa mga tao niya, sa tanang tao niya. Pinasahi. Nay paglantaw sa atong Ginoo Kristo nga manluluwas. Naa ang atong Ginoo Kristo nga siya Dios. Mao nang ang adlaw na tawhan niya bisag dili piho nga kana mao gina ang pitsa ug bulan gisaulog basta kada tuig gisaulog. Ikaw ray wa malipay sa pagkatao sa atong Ginoo Kristo. Prangka nga pagkaistorya sa pagkatao, lipay ka nga naa pa, pero pagkawala na ay wala na kay wala na god. Mo man na imong prinsipyo. Pagkaluoy lamang mo na giingon pagkaway atiman. Ha, imo ra ba nang sinultihan? Na padayonan ta pa tanahon taning tao nga way atiman. Ang iya prinsipyo balik-balik tanan niya. Ngano nga ingon ana iya sinultihan? Tungod kay bisan unsaon, si Bindilyo, di ba mo pugos? Ngano, namugos mi og naay dili mo tuo? Oy Bindilyo, kung ikaw nagtagaw tawman diha sa iri, daghan pang mga tao nga nagpasakop sa PBCM. Prangka nga pagka-istorya. Prueba ka ng 22 ka istasyonan. Masudlan ka na sa mga ministros ni BCM og walay mga kaigsunan hutag tao. Kanang imong sinultian imo ra na ayaw paghinambog. Nga matod pa na nimo nga giingod nga
nagpasalamat ng info-info ni mo diya sa compound kay matod pa nimo nag-ingon ka nga nakabati sa programa nakaalimad-mad nakamatngon nga ang amo rin doktrina ni tinuod kay ikaw nagsultis tinuod ngano ang tanang tao nagtuo nimo ang tanang tao ni ila na nga ikaw mo'y sinugo sa atong Jesucristo nganong daghan mang mga sinugo ni Kristo nga nag-ingon sila'y sinugo nganong magdebate man mo na pagka mo'y magdaghan may pagway nagdaghan na niya pag yun, di siya mutuo. Daan ramang ipukang di ka mutuo. Andi mo to mubuhi ginaog pagtamay. Unya, ang kanan di mo tuon sa iyang rason. Ato ni, kay nga naman, ang Abdias 1:15, ipatagamtam na to niya, tanawa, di ba? Sumbalik ni taman-tamas ginhawa ron. Hilamos lagi ni, tanawa lagi. Mayingon ta karon, oy, hinambog man ang sa mga ministro, hilamos, pagani, isukad na to sa iyang sinultihan. O ni amo ning paninglan, tanaw na to ni karon makadipinsa ba ni? Paminawan ta. Ako ko tumagiyo ninyo Senyor na Espiritu Santo anak. Unya masakit migdi ka mo tuo? Pastilan. Na, paminawan ta, padayunan ta. Kasin sa dagok og Abilino. Mga igsoon, tukaran ta mo mga kaigsoonan. Si Tomas Guillermo, Senyor mo Espiritu Santo, di ko mo to Espiritu Santo. Amo niya akong pikas lawak ni Restik ni Senado si Sir Bukayaw, si Sir Box Bukayaw. Kasi mo to ni siya. Natanawa, tuan na. Di ko na siya mutuo, ako? Mutuo kong tumasuhin nyo? Nga siya Espiritu Santo? Di ko na siya mutuo. Dalahigon pa niyang teknisyan pikas lawak. Uy! Niya kauban mo. Niya kauban mo. Pero ang pangutana karon ayaw dada ang tao. Mandala mo ni batasan nimo. Mandala ka diha sa tao, sa iyang prinsipyo diha sa iri. Bisag wala nimo ikasulti o siya dili siya mosulti. Inana nga sistema. Kanang imong prinsipyo kay ikaw may nakigtinubagay, kanang kaala mo, kanang kaibalo mo ni gamita aron kay latuson kunuhay nimo mga ministers PBCM. Oy do, daghan man kag pasalipdan do. Ngano hadlo kag maigo kas among katarungan do. Niya ato pang niya pa siya mga gisulti. Natanaw na to, di siya mutuo nga kanang Espiritu Santo, Espiritu Santo na nga anak man ni Abilino og ni Crescencia. Na apangutada karon. Basig kalimot ka. Nga kanang prinsipyo galimitonon ginas di magtotoong Kristo. Ngano ang ilang lantaw dili sa pagka-Dios. Dili sama sa tinan-awan sa mga apostolis ni Kristo nga diay panahon nga si Kristo gituuhan nila sa tao nga pag-ila pero miabot ang panahon wala na pod sa marais nako na ika-2 Korinto kapitulo 5 bersikulo 16. Pero sa diya sa mga dili magtotoo unsa ila paglantaw ni Kristo ay mo na si Hesus. Ay dili na Dios. Ang iya anak ay anak man ng Jose nga panday anak man ng Maria yang inahana si Maria man. Nabagod sa Biblia brad. Jezreel kung atong susyon ang nakasulat sa Biblia bitanahon ta. Niya atong mabasa diri sa nakasulat sa Marcos kapitulo 6 bersikulo 1 lapos na ngadto sa 3 giingon ug si Jesus mipahawa didto sa ug miadto sa iyang kaugalingong lungsod ug ang iyang mga tinun-an mikuyog kaniya ug sa programa ingon ana nga sistema na ginobanay makanis rason na taguba among rason nagpabilin nga baro nagbarog ang among pangutana wa nimo matubag isuwayan nimo tubag violation ang pagsaulog sa pag-birthday niadtong ni panaw na wa pakakabasa samtang di kakabasa kanang violation imo-imor na way labot ang Biblia na mao na karon dinhi na ta unsa gihinungdan ang pinaka ilawom gyud ang pinaka pinanugdan gyud nganon di siya mutuos among tutudlo kay para niya piki niya paminawan ta niya ato ning ipabati gyud ang tanan yang diarto ipasukad ang iyang isyu mo ni hinungdan ngano man dinipon namo ipaningil tan-aw taning paningil kining imong paningil pag ikaw nagani karon problemahan ka man gyud problemahan kami atong paminawan mga kaigsuonan sa anak sa Espiritu Santong piti katong na Espiritu Santong piti nga religion katong nakunan ako moto sila sa iyo Ibrahanom 4:9 atong basahon mga kaigsuonan anak sa Espiritu Santong piki ngano nga ang among magtutudlo
giingon gid niya nga matod pa na niya nga unsa niingon siya nga matod pa niya piki man na nga Espiritu Santo mo nang di siya motuo nganong di siya motuo kay ang iyang tuhan ang mabasa ang di mabasa di na tuhan niya paminawan ta kay dinhi na ta magsumikad nganong di siya motuo sa among giwali tungod ka wa namo siya pugsa ang iyaha ana kini nga ang magtutudlo piki hain niya gipasukan ang pagkapiki dinhi atong paminawan ang iyahang pinanugdan gyud nga giinganong magsigsig litok piki amo magtutudlo kining iyang gisulting piki among ibalik siyang kaugalingon karon kanang Abdias 1:15 og Zacarias 28:25-26 sa gumak gid kaani karon do paminawan ta ato sang iplastar ya Ibasaha ang inyong sakto. Pagkaluoy. Huwag masupal pa ang doktrina. tanaw tag kinsay pagkaluoy kay pabasa man kang sakto kay ang masakto ang mabasa tanaw tani karon paminawan ta Sayok ang mabasa. Ha? Basta dari mabasa, imuong sayok. Ang diri mabasa mo ideklara husto. Sa kapanay ka nga. Atong basahan pa, niyabot na dari Hebrews. tuwa na unsay giingon niya kinigod sila ang mabasa himuon nilang sayop ang katong dili mabasa himuong husto wara ba gini mag-ingon ana ikaw ra ba gyud ana ang pagutana karon kay nag-ingon man ka piki si master kay di mabasa Tomas Winius Biblia kadagha man ginugi balik ako kamalyon do kun debate pa ni tikalbong ng agi nimo pribahan na mo ang gipirmahan ang tinuod ang mabasa ang di mabasa dili tinuod pangutana Bindilyo debatihan na to yung pagkasinugo kinsay nagsugo nimo nga magwali ka ako di ba mo yung kagsinugo kang Kristo pangutana mabasa ba litra por litras Biblia ang ngalan Pastor Mitchell Bindilyo magwawaling Kristo mabasa dili akos maglingo-lingo ka do Kay wala pod. kay wa may mabasa basa ako nos Biblia nga ang magwawali ni Kristo isa ka magwawali Mitchell Bindilyo Pastor Mitchell Bindilyo kay litra por litra maka niya diha man nimo gipasukan nga si Master Piki kay mato pa nimo way mabasa sa Biblia nga ang Espiritu Santo Tomas Winius karon asa pud mabasa nga ang magwawali ni Kristo ang usas magwawali Mitchell Bindilyo do kon kana may prinsipyo nimo pagka di mabasa piki ka nga magwawali ni Kristo nganong piki do wa may mabasa na mo do sa Genesis to Revelation wa may babasa nga Mitchell Bindilyo pastor magwawaling Kristo kaubas mga apostoles unya kay imo manggiingon nga ang nakapapiki ni master kay walay mabasa Tomas Winius ikaw na abay mabasa sa Biblia Mitchell Bindilyo pastor magwawaling Kristo na wala wa gay mabasa na karon ibalik na namo sa imo ha o sa may kasulti na mo ana nga ikaw ra may nagsulti pag di mabasa piki na ay do og mauna lang po ni magwawaling Kristo ay pagwala tanawa ra gud ang iyang prinsipyo pag di mabasa ang ngalan piki niya ikaw kay di man mabasa piki ka nga magwawaling Kristo na ato nang ibalik-balik nimo abe unya tanaw na to ngano na supalpal ni kay piki man na ikaw ra na lalim no lalim og among ibalik diha nimo ang imong isigig ingon sa magtutudlo piki ha hinumdumi nga di na ra ba nimo dipinsahe ang imong giingon nga mato pa ni pag dili mabasa mutuo lang kung naay mabasa sa Biblia Tomas Winius Espiritu Santo matod pa na nimo karon mutuo lang pug ko nga magwawali ka ni Kristo mabasa Mitchell Bindilyo magwawaling Kristo diha sa Biblia unyag, tablahan ta ka. Unyag, niya na karon og ako kang sugalan, akos maglingo-lingo ka. Karon kay di man mabasa, tinuod kang sinugo, dili. Akos mamugos ka. Natanawa, wa lagi pog sanay. Mugawas lagi ni karon nga nalatid sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights Article 3, Section 4, Section 5, gitagaan tag freedom of speech, gitagaan tag freedom of religion. Na, tanawa ra. Di ba bakote? Ha? Duwagi pa mo sayop. Dungagi. Mutubag ka, kanang husto, ayaw pagtubag og sayop. Kay masupalpal ka, na mawawan ka lang sa ire. Na, niya na dinhi na ta.
Unya, unsa dayoy iyang gisulti? Niya na, biyahan ta na. Iya man ang sayo, problema man na niya. Kana, dipinsahe. Basta, ang amo, di na ka makalangkat sa among prinsipyo. Nga pagka di mabasa, piki. Kay di man mabasa imong ngalan, munang piki nga magwawaling Kristo. Na niya pa'y gisulti sa piki nga magwawaling ni Kristo. Naibalik na mo na. Do lalim do, akos maproblemahan ka. Pero kami, maproblemahe nga si Master Kino yung piki kay di mabasa Tomas Winius Biblia. Na karon, ibalik-balik na mo na. Kay mo man ibalik-balik sa iyong programa nga piki nga Espiritu Santo kay di mabasa Tomas Winius Biblia. Na karon, atong paminawan ning piki pun nga magwawaling Kristo be. Kay atong iyang piki, siya may nagsugo po dani, iya man ning prinsipyo baya nga di mabasa mo ng piki. Na wara ba kita mag-ingon nga ang dili mabasa mo nay di tinuod. Ang mabasa mo to'y tinuod. O nagdepende ba yan amit silbindilyo? Nagdepende na. Ngano? Katong mabasa, mao na siya ang kanang tinuod o niya ang dili mabasa. Mao siya tinuod, nasayop ka. Nagtupar lang mo atong texter nimo. O sa gisulti texter nimo, ipagsulti-sulti na gumis baliti. Paminawa ko na iyang gisulti na atong paminawa ni texter ni Bindilio kay atong ibalik ni sa yaha. Tanan nga isyo ni Bindilio, ibalik na to sa iyaha. Tanaw na to. Ha, tanaw tanig makatangtang ba si ani atong ipapasan sa iya. Kini iya pasanon siya raman po nagbutang ani nga mo pasan sa ini. Ha? Kay balik man nato sa iyang kaugalingon ang iyang gisulti. Na, tanaw tani. Paminawan ta ang iyang istorya sa iyang texter nga parehos rapod ni Bindilio prinsipyo. Niya paminawan ta o. Niya. Hila. Okay, sige. Okay. Pareho na ka? Hila. Kailang na. Kuwan, ibigin mo ka na katuloy ko kapareho na kanila. Ha? Iingat sama. Iingat sila ngayon ang rason. Kaya kailangan lang na kayo mga mura. Dili ba ang so, dili po nato ni pwede dili ang baton. Kaya luway po ang mga tao naning na napasalahan. Sige, pero pinakasiyan sa angkas. Kaya mga kasawaan na wala na sila. Wala problema ito. Naran ng mga tao, makapatimbang, o kinsa na tudlog din o kinsa na makat. Ang tao ko na iisa ka mo sa ilang mga doktrina. Ang buot man ay may pasabot na ang mutuon silang doktrina dili dahil sakto kahuna-una. Pero hapon. So kadiyot, parehas ra ba mo prinsipyo, tanawar ko nang giingon na, ang mutuos PBCM, wala sa insaktong panghuna-huna. Nidipinsa nas Bindilyoan ya, ngano, gidiklahan ka do? Ha? Gidiklahan ra ba ka ide? Ha? Na? Kay imo ra ba ni? In fairness, ako ra ba'y nagdalas programa? Na ha? Tanawon ta ni, paminawan ta. Na? Fairness, atong koreksyon natin, ako ra ba'y in fairness. Siguro, laing aspeto, dili, wala sa hasaktong panghuna-huna, sumala sa pagka... Do, musulti ka di ka na do, bribingan na daan ang imong giikuan do. Sugo ni mo. Ayaw pagkuhan pa diharan ni mo sa iri mo kuan doon, gamato pa di mo. In fairness, ako rin nagkuhan anibasin mo kuan. O sabay gipasabot ni mo, kinimang imong gipasabot. Ayaw pag ana. Dapat imo nang kuan nun. Ana, ang tanan ni mo nga kuan. Kamu may nagkuhan diha. Niya, tanaw ta, padayonon ta. Mamaor ra ba nagtingog ra ba ng imo mga kuan diha? Cooler diha. Paminawan ta, niya. Sa Biblia siguro. Wala, pre. Atong klaro po. Wala dato na sila atakiha personal. Ang atong itatake direksyon doktrinal. Bot-bot! Muna giingon na mapay bot-bot sa dagat kay makaon pa bot-bot sa mala, di ka na makaon. Nisa, wala to atakiha personal. Ay, wala atakiha ka na di mo siya magpahilabot mo sa atake na dili. Ayaw ragig. Niya, muna klarong way pagkatiman. Niya, padayon na ta. Okay. Ato lang idiyahan ang imong punto kay basin ba ako kay problema ng ingnog ko na ako gilod nga itudlo ang kabatuoran na di gyud pwede sa Biblia Gawas nga ang prinsipyo sa iyang sa kan siya
ang imong gipasabot mao ni nga dili idahik ang Biblia nga si Tomas Winyo mao ang Espiritu Santo kay di man mabasa sa Biblia. Then siya amo na giingon kun ikaw adi mo tuo ka nga Espiritu Santo si Tomas Winyo kay di mabasa sa Biblia. Ingon na siya amo na giingon nga istoryaha sila sa balite kay pasig mo tuong engkanto nila. Sugdi ninyo og sulti-sultis balite aron na tawo mo ingon nga mo na klaro na wadas kabuot. Agoy do gipambalik ra ba namo na do ang imong isyo do. Wala gini namo madala sa ere ug wala ka magtagaw-taw ini. Unya karon ang pangutana karon kay nag-ingo ka gipamugos namo nga si Tomas Winyo mao ang Espiritu Santo wala ba namo ni pamugos among giwali na aras tawo mo to sa di ba Brad Hirna? Mao sakto. Brad Rome, Brad Israel. Ingon ana nga sistema pero di ta mamugos. Di po ta makapugos si Bindilyo musupak siya. Ingon ana pa sinutyan pero magagwanta siya sa atong tubag. Ingon ana na karon dinhi na di pa bugos man ka kay way mabasa sa Biblia kay ang Biblia wa magtugaan nga Espiritu Santo ang Espiritu Santo Tomas Winyo na naapod nganong ipabugos pa pud nimo nga magwawali ka ni Kristo nga di man ka mabasa sa Biblia do Tabla ang labas, tabla mo na giingon tabla karon sugda na nila sulti-sulti balite piki pud siya. mo na klaro be ibalik na mo pag sulti-sulti kanos apa man mo magsulti-sulti punas balite aron nga basi na imo tuo nga ikaw Mitchell Bindilyo magwawali ka ni Kristo bisag di mabasa sa Biblia nga Mitchell Bindilyo magwawali Kristo sinugo na piki manggod wa manggoy nakagiyagod tanawa di masigi kasupalpal na mo na di na to pribahan na nato kadtong ikatulong tunglo mo'y musunog sa yuta nga muhimong walay sulod kay ngano man nga giingog ikatulo kay gipribahan sa Biblia gisulti nga miagi ng duha ka mga tunglo unsay pruiba Brad Romy? Dini atong pagabasahon Brad Makarayo haron mapribahan gikini dinhi sa nakasulat sa bugna sa iyang kapitulo 11 bersikulo 14 nagingon dinhi. Mauna siya ang unang hubad sa King James version. Kay ang unang hubad bugna man ang Santiago gitawag Jacobo diha ug sa ikaduhang hubad sa King James version ang bugna gitawag nagpinadayag, ang Jacobo gitawag nag Santiago sa ikaduhang hubad. Diya sa unang hubad bugna 11:14 sa giingon nimo. Dinhi atong basahon haron matin-aw gyud kini pagpaminaw nagingon dinhi. Mingagi na ang ikaduha nga tunglo. Ania karon ang ikatulo katunglo moabot sa madali. Mao kana Brad Makarayo. Busa ang giingon miagi na ang duha ka mga tunglo apan moabot na usab ang ikatulo. Ani karon ang ikatulo katunglo moabot sa madali. Busa ang giingon sa Biblia mingagi ng duha ka mga tunglo. Unya ang ikatulong tunglo mao na siya ang moabot. Unya makita nato nga katong miaging unang tunglo ikaduhang tunglo kay duha ka mga tunglo ni agi naman dili pa mao ang katumanan gyud nga palabuton pag yung ikatulo kay ang miagi mao ra man ang duha. Unya ang ikatulo palabuton man. Unya naa pa may sulod ang kalibutan. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Unsa ba ning ikatulong tunglo nga moabot ug unsa po ning duha ka mga tunglo nga moabot. Palihog pagbasa Brad Israel sa nakasulat sa balaang kasulatan kung unsa ni ang kining giingon tunglo nga mao ang sumuhimong walay sulod sa yuta ug musunog sa yuta ug mao ni siya ang giingon nga ikatulo ka tunglo nga palaabuton. Ang tunglong gipasabot sa Biblia nga may musunog sa yuta mao kini ang kusog sa gubat. Niya ang pruiba sa Isaias kapitulo 42 bersikulo 23 kama 25 sa 25 na lang basaha Brad Israel. Tungod niini iyang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini nakapasilaob kaniya ug sa iyang maglibot apan siya wala masayod nini ug kini nakasunog kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Tuwa na, unsa daing tunglo nga musunog sa yuta? Mao ang giingon nga kusog sa gubat. Gubat di ang gipasabot nga unang kanang ikaduhang tunglo nga miagi na o katong unang duha ka mga tunglo miagi na. Moabot ay katulos dili madugay. Ikatulong gubat di ay. Karon kay duha man ka mga tunglo gipiyo bagid sa Biblia Brad Hernan nga ang unang tunglo miagi na. Naa Brad Makarayo sa bugna kapitulo 9 bersikulo 12 ang atong pagabasahon. Ang nahauna nga tunglo miagi na. Gubat ang gipasabot, unang gubat lugar miagi na. Ania karon moabot pa ang duha ka mga tunglo sa human niining mga butanga. Busa, ang unang gubat ang unang tunglo nga mao ang gubat miagi na. Paabuton ang ikaduha.
Unya giingon nga ang ikaduha milabay na, ang duha ka mga tunglo milabay na, duha ka mga gubat milabay na. Sa ubog na 11:14 bisan ang nagsulat ana, wala makaabot ang ilang kinabuhi ni anang unang gubat. Kano sa nahitabo sa kasaysayan ang unang gubat? 1914. Nakasulat ba diha nga 1914? Wala. Nakasulat ba diha nga ang nigawas ana nga niulbo ang gubat katsila? Wala gyud. Pero na, mutuo batang ang unang gubat tuan nigawas nga ang katsila mo'y nagkuha na to? Mutuo ta. Pero naa ba mabasa katsila diha? Mo'y nagkuha nito nga mo niulbo ang gubat ikaduhang ang unang gubat sa kalibutan 1914. Wala gyud. Pero nganong nituo ta ang unang gubat 1914? Na sample, muna giingon namo nga mabasa bisag di mabasa litra por litra, pero gituuhan na to nga mao gina. Karon kay miagi namang duha ka mga tunglo. Ang unang gubat 1914, ang ikaduha kanos aman, labang wala makaabot sila dito sa 1940. Nagsugod sa 1938, 1939. Ang gubat nga tamang-tama 1940 paingon sa 1943-44. Peaceful pag-abot sa 1945. Pangutana, kana nga sistema. Unya naa ba dia katong ikaduhang gubat hapon? Naa ba? Wala gihapon. Wala. Unya naa mabasa nga naa dia mao ni ikaduhang gubat o hapon ang kuana niyo tuwa tuwa dito ang 1914 katsila unang gubat naa? Wala. Pero giingon miagi na. Karon kay ni agi naman unya katong giingon nga nilabay na ang unang gubat, ang ikaduhang gubat giingog tunglo. Unya kay ang tunglo gubat man ang nigawas. Pag-abot ang unang gubat, tan-aw na to sa kasaysayan unang gubat 1914 man. Bisan sila wala kaabot ang ilang kinabuhi sa 1914, 1940 paingos 1945 ang ikaduhang gubat sa kalibutan, pero niingon sila nga nahitabo na karon kay wa man to di man nato mabasa. Gubat panaos hapon, gubat panaos katsila na di man na mabasa sa Biblia litra por litra, pero sa mga kasaysayan ato nang nasusig ang unang gubat 1914, ikaduha 1940 paingos 1944, 45. Na di man mo na mo sample nga bisag di mabasa pero nagtuo ta nga mao gina ang nahitabo. Na nya Bindilyo, di mi ka suportar, di mi ka tubag ana, pero ikaw magbuhat-buhat og istorya, magpalaban sa mga texter nga magpatabang kay ang katong yaga-yaga sa mga texter yawat na lang makapuno sa iyang yaga-yaga. Ingon ana nga sistema. Wa po'y kalainan sa iyang sinultihan, di pud maglayo. Di pud maglayo. Kay ngano man sinultihan pa istoryahang balite, kinahama sa istoryag balite. Kay parihar pud siguro silang balhibo. Parehas ra silang balhibo. Ingon ana ra. Ang atong gipaabot katong texter niya nga gusto nga magsulti-sultig balite, nga iya natong himuon nga tigbasa. Himuon naton niya didtong kauban niya aron ba nga masaguma kung dili katong texter niya kung gusto siya mo atake nga iyang kauban pag abot na karon nito ipagpalit og iyahang programa para atakiyon pre BBCM parang magtinubagay tas iri ingon ana nga sistema na nagsugod ta ganiha alas 7:08 man. So diutay atong susihon sa Biblia sa balaang kasulatan tulo ra gyud ang na-record sa Biblia mao na nga ang ato wala nato ipamugos pero ang ato diha ngano nga nag-ingon nga si Master Tomas Eugenio atong gituan ni Espiritu Santo ato raman gunagon. Sa mga nakasabot mo tong nagpamimbro. Ang mga nakasabot sa hingpit gyud nagpabilin gyud sila sa PBCM. Ang wala nagpasabot wala nakasabot mo nang parehas ni Bindilyo nga magtamay na. Mo nang sama ni Bindilyo nga naa na de sinultihan nga naa sa matang sa pagkayubitan. Karon tan-awon ta pila ra ba gina-record sa Biblia kun atong susiyon ang balang kasulatan Brad. Rome, pila gina-record sa Biblia? Tulo ra gid kana Brad Makare. Ato lang pagabasahon ang puriba dinhi siya nakasulat sa Mateo. Sa iyang kapitulo 28 bersikulo 19 nagaingon dinhi. Busa panglakaw kamo o himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pamautismo kanila sa ngalan samahan 1 ug sa anak 2 ug sa Espiritu Santo mao sa tulo ang gipasabot sa Biblia. Panglakaw kamo himong tinang kanasuran sa bautismo kila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Karon kinsa ba ang ngalan samahan Brad Hernan kung ato sa Biblia? Basahon ta Brad Makarayo ang Isayas kapitulo 64 bersikulo 8 ug ang Isayas 42 bersikulo 8 gyapon ang atong pagabasahon.
Apan karon o Hiuba, ikaw mao ang among amahan, bisag diha lang takutob tungod kay ang punto atong kuhaon. 42:8 ako mao si Hiuba, kini mao ang akong ngalan. Busa kinsa day ang amahan ni Brad Hernan? Hiuba. Si Hiuba. Karon giangko na ni Hiuba nga ang iyang ngalan Hiuba. Karon Brad Jezreel, unsa bang titulo sa atong Ginoong Hiuba kung atong sesyon ang Biblia? Niya atong mabasa diri sa nakasulat sa Salmo Kapitulo 18 bersikulo 2 gingon, si Hiuba mao nga akong bato ug nga akong kuta ug nga akong mangluluwas. Dios ko, akong bato kanimo mudangop ako. Sagdiha lang kita kutob mabasa nga si Ginoong Hiuba nga mao ang amahan, ang iyang titulo bato. Busa, pag-ingon og sangalan sa anak. Naabay ngalan ng anak Brad Hernan kung atong sesyon ang Biblia? Basahon ta Brad Makarayo ang Roma Kapitulo 1 bersikulo 4 ang atong pagbasa. Ug uban sa gahom gipaila ang anak sa Dios, sumala sa espiritu nga balaan pinaagi sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay, si Hesukristo nga atong Ginoo. Busa, Ang anak sa Dios. oh, busa. Oo. Ang ngalan sa atong sa anak Hesukristo. Unsang titulo sa anak Brad Jezreel kung atong sesyon ang nakasulat sa balang kasulatan? Niya atong mabasa diri sa nakasulat sa Episo Kapitulo 2 bersikulo 20 giingon sa pagpahayag sa balaang kasulatan, kamong mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles ug mga propeta nga niini si Hesukristo ang uluang bato sa pamagang. Si Busa. Kristo diay ang titulo bato sa pamagang. Busa batos pamagang. Karon, Brad Hernan, kung atong sesyon ang nakasulat sa Biblia, ang ngalan sa anak Hesukristo, ang ngalan sa man Hiuba, yan titulo bato. Ang ngalan naman sa anak Hesukristo, yan titulo batos pamagang. Karon, pag-ingon og sa ngalan sa Espiritu Santo diya sa Mateo 28:19, tulo ra man gina na atong sesyon ang nakasulat diya. Karon, dinhi na sa Biblia gitagna bagyod nga gawas kang Hiuba kang Kristo. Nga gawa sa bato nga mao si Hiuba, gawa sa batos pamagang nga mao si Hesukristo. Naa pa bay laing bato, naa pa bay gipasupot nga tagna nga aduna pay bag-ong aduna pay ngalan. Dili naman Hiuba, dili pod Kristo. Naa Brad Makarayo. Pinadayag 2:17 ang atong pagbasahon.